What's up? Ay buntag mga guys. So na ako sa Liloan. Dito mi sa dito mi naman kurang lingo siya. Dito ko sa kuan. Sa Yati warehouse na mo. Na ako i-repair dito. So karon ngadto sa ko Cash House. Nasa ko i-repair dito. Ako i-repair gapon nga kuan, mga bawol, mga unsa pa diha, mga klaseng mga lang mananap. So ngadto na ta. Let's go. So naanak ko diri guys, naghuwat lang ko sa kuan. Di ko ta pasudlon kay maniudto pa sila niya. Kita sad pa paniudtohon sa tadaan. Duka ko guys, oy, last trace kon kamata ganiya. Ngaw-ngaw akong bata. So niya ko ta kasod na ata, linggo-linggo daning motor. Maniudto sa tasad. Gutom na sad. Time check ta kay alas 12:04. Abot ko dire ganiha mga alas 11:45. Dili pa ko pasudlon na diha iyang mga amo ni ate Tumi dire. Repair na punta diha sila mga nagyanan sa tubig, nagyanan sa tae. Basta mao na guys. So guys. Yo, what's up mga guys? So man ako paniod to guys. So na ako diri nagtungko sa mga kilid diri sa bato. Narambalay nga itong itrabaho. Wala pa. Alas 11:45 pa. Lami ang tayo katog. Hida-hida gamay ba. Pati ang pastaran diri. Kuwang tas to kay sa yung mata gani ay. Bukay sa ko katog. Sa yung nakamata. Murag lami kay katog. May tagdidam ko kadukaw niya taod tas mga kuwan. Mahibong lain mo ng tagbay diha nakatong na ta CR. Murag gidangatan. So mawas na nila. Kung may laon na daw po sudlon. So update ako niya pataon. So anin lang guys, mamtay lingaw guys. Masura ta diha. Sigingan ba? Tanaw-tanaw ta na mo sa mga kuan sa laghan kay palabay na rin ang magamit pa. So suro ita gadi sa. An. Iwanan din. Lasang-lasang sigingan nga may bunga. Ano yung balaya guys oh. Mani akong di pangtauran mga rita oh napa oh ato ani magamit ni ba gamit din sa tuaw galing lang nasudlan lang mga magdata di ako sa una guys oh kanang tangki diha nga kuan tangki tubig naghugas ni nag-brief ng kusod kay sa man og di ka mag-brief basa ka sus kani guys ay kini oh repiron ko ni tayo sa ay yay, nabali man. Kita mang kinae. Sa pilain diha. Susudan lang sa mga na sa guys
lahi kap. Yati lagi noon. Apa? Sekongita nih. Wang oi. Nah. Si kalaki. Kita mo ano. Si kalaki. Nah, pagani siguro na di silaw. Tabunan las mga sagbot, guys. Nah, tulok-lok ay. Siya ro gumuandar ano siya. Ha. De. Ako lang ani lubot. Matay no kini kahoy o asa to ani magamit ni. Ang labay ra diri. Sayang nga eh. Ligon pa mga kahoy o. Birahon. Right. Kani oh. Kung sira ba? Tanak eh. Apay. Sus. Apa oh kutsilyo. Way pula, way unod. Pinsan siya. Magamit sa to Wala nang makaya-kaya na to guys upuan. Ha? Wala tayo lingaw ha? Lingaw-lingaw ko ta. Ay kung ginanggit pasan gihapon eh. Nga naaamis ko an. Oh. Di. Sus, mga sam ni. Kam sawi ko no. Sawi ko no sila sa pagmamahal. Ang intir. Yan tabon. Adik mandini mo. Labay din nga. Samni ko anaw. Mga pisa. Ano ni? So guys oh. Ito gini guys. Sayang lang ako dagbag. Tubag na ako sa lamob. Nadapan ako to. Hapiton ko ninyong hapon ba. Butang ko rin skilid oh. Ako rin siya hapiton. O pwede hapon ako hapiton niya. Pero wala ako'y bag. Kani ma-repair po niyo. Labon sa mga daghag lamok. Change siya ko be. Hey. Sanang orasa ron. Las 12:55. 5 minutes na lang. So babay sa takaron. Okay. Ako sa ni-plaster dito. So na ano tadi guys. Ana ita sa tuang tataon. Mga shower gripo. So wala pa tapos udla kaya mga meat na liog to. Yo, what's up mga guys? May hapon guys, so uli na sad guys nya.
dito ko sud niya, di na ko makayag vlog dito sud kay giman ko sa tao sa tao to sud. Giman ko ba niya? Dita ka kuan sa cellphone. Kagunit-gunit. Kung kagunit lang og cellphone guys, bisag kuan ma-vlog yun ako. Namtay sikreto diha. Hindi man sila kita, nag-video ba dita o wa ba? Hindi man makita. Hindi na ako makayag vlog niya. Kay ako mga kamot busy kayo kuwi. Kay sa ug unsa ang atong sa off-cam ug on-cam unsa ato ang buhat mao ra ginagihapon di mausab. Kauban ra gud sa kuan kanang may ka sa tubangan, may sad ka sa luyo. Yan ang uban diha, may ka sa tubangan, igtalikod nimo ko, libakon ka sa luyo. Oh, mo na sakto kayo. Mga nangaigo diha, shout out. Mga istoryahon na pero sorry kayo sa nangaigo. Kuan ba kanang bisag una imong kamera, mura gini imong batasan, off imong kamera, mura gihapon. Mura na siya. Nasi uban nga magatubang mo, maayo kayo, talikod nimo, maayo sad kayo. May kay mo saman sumpay. So andam na akong dalunon guys sa kuan opisina. Ang ako ang mga tinanggal nga mga fittings, mga gripo, shower. Pero karga na ako sa motor. Hinahinay na ko ron. So dala ko tas on kay tas na ko ang vlog. Yung salamat guys sa tan-aw diha og sa wa mo tan-aw. God bless na tong tanan.